sa tungod sa amo ang kagustuhan sa pag-aliwan sa ang pagkasulit na sinabi sa ibang ipagkako sa mga ibuhan ng iyo o gitapos ang iyang panaw sinis ka. Kami ang mga nagpasalamat kayo ang pulo walang magpakyas sa paghupay o paghatag ng o mga pagsabot mahitulog sa kamatinutan sa Ginoo. Salamat na kayo mahal nga tungod ni nga pagkitabo o sinabihan amo ang realize nga kami lumalawi lang kami matag-usahan na mo muagi kayo sa proseso sa kamatayon. Una na mo maangkot ang ibang isa at ikinagulito sa pagbuhi pagkakaro na mahal. Tamahin kami o panalangin kami nga diin amo ang mamuhat ang imuhang kabubuton kaya di na lamang kanino ang pagbuot o ang kinsa ang imuhang paglaan sa ginabuhin na walang. Salamat Ama niya imuhang tulong mo hinahimo na kahayag sa ang mga diin o lamparahan sa mga hihanan. Haron kami Amahan sa amang pagpanaw ni kalimutan makatulog kami sa sakto na nga magtulog ngadto sa ginabuhin mo. Among ipangayo ang mga balang espiritu nga mag-abdi sa mga kuna-kuna ng kasikas. Di na imong mga pulong Amahan motukok kini sa among galangan ug sa mga imong pulong dili mapanaw among ipangayo Amahan nga kami usab imong pagdadala sa among ang ilanto ang kinabuhi mo. Ikaw na sa iyo Amahan sa kasakit sa nabatikon sa dihan ang pinatanggal kay suon sa pamilya mo taliwan ang mahimugduman ang mga tagahapon nga diin ano na kami mga indo nga mga paghitabo isip pamilya sa ang pandili padayon makulong kini sa panahon ya imong ikatulong kung naabot na ang panahon sa pagpunos sa kinabuhi sa imong pinungan kasi justina amo ang giamo Amahan nga ang iyang memories mahimong ang panalangin ngadto sa tibok na pamilya samtang sila imong pagpanalanginan sa matahong kinabuhi nga magpugpong sila, magpusa sila, magkinigmaay sila kay ang kinabuhi lumalabay naman o kinahanglan kini makaangkon sa mga maanindot na kasinati para sa amo ang pagbiya dito sa kalibatan Amahan makabilin kami o mga maayo ng mga memories na tusunod sa bansa ng pamilya sa amo mga relatives o bisan pa sa amo ang pagdapang sa pagdili ang mga ito na Amahan alali kami sa mga ibalong pilali sa mga puta harun makapili ni Amahan ang mo ulman sa amo ang nagsadag sa pagdaliwan harun kami anayan nga makapagpagpagpaglutan di na sa gitapag sa nagpiliw ang pinailang niya sa ako pinagdi pasalamatan ang kanyang sa